Kasagarang parte sa nasod ang makasinati og pag-uwan sugod ugma tungod sa habagat nga mas pakusgon pa sa umaabot nga bagyong Goni samtang Intertropical Convergence Zone makaapekto sa Visayas ug Palawan. Alang sa dugang detalye sa kahimtang sa panahon karong adlaw, ani si Sir Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Netong kahimtang sa panahon sud sa 24 oras gi-issue ni ganinang alas 5 sa kadlawon, balido per broadcast ugma sa alas 5 sa kadlawon. Intertropical Convergence Zone padayong nakaapekto sa Visayas o Palawan. Samtang ganinang alas 10 sa buntag ang nahimutangan sa Typhoon Guni nga iyang international name nga naa pa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility, dunay gilayon nga 1,475 kilometers east of Apari, Cagayan. Doon na siya gikusgon nga hangin hadol siyang sentro nga 170 kilometros matagtak na o pag-unos nga dili mo sobra og 205 kilometros matagtak na. Nagalihok sa direksyong Kasadpan, amihan ang Kasadpan sa gikusgon nga 25 kilometros matagtak na. Kung magpabilin ni ang lihok, kining maong bagyong Siguni ato ning gipaabot nga mo sulod sa Philippine Area of Responsibility karong mga alauna ug panganlan nato ni siyag Typhoon Ining. Ug duna kini siya namutangan sa suod sa 24 oras didtong dapita sa east of Calayan, Cagayan nga dunay gilayon 80-90 kilometros matagtak na. Kining maong bagyong Siguni o igsuodan sa Philippine Area karong mga sunod nga oras nga ining dunay moderate to heavy nga mga pag-ulan sa suod sa iyang influence area o diametro nga 500 kilometers. Ang Northern Luzon maka-eksperyensya og direktang epekto niini within the next 2 days samtang ang habagat mo epekto sa Palawan o Visayas nga magdalag mga pag-ulan, ilabi na sa kasadpang bahin nini lakip na ang Metro Manila sugod sa Thursday hangtod na sa early next week. Sa pagkakaron, padayon ta makasinati o mga pagpanagom sa kalangitan dinhi sa Kabisayaan, inubanan kini mga panugdog o kilat. Ang hangin kasarangan ngadto na sa kusog nga nagikan sa bagatang Kasadpan ngadto na sa Kasadpan. Ang muhuros sa Mindanao o Visayas ug ang balod sa kabaybayonan kasarangan ngadto na sa usaheng pagkabaloron. Mao kadto tong weather update karong adlaw gikan sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Pag-asa Visayas DOST. Al Kiblat, mayong udto.